Mga isuon, malipayon kagabion sa tanan. Ngayong gabi tanan mga online viewers and followers na to. Kay mo mag-asa ta niata sa kumbento sa Balilihan. Kining among dapugan sa Balilihan dako. Pwede gani ka mag-walking, no? Ani ka mag-walking kada adlaw, buntag hapon to reduce sa imong mga cholesterol, uric acid. Dako kay mig dapog. Nindot kayo ang giluto ni TV karon, no? Sus kinalami ang pansit. Asa mo panihapon kinalami ang pansit. Yara. Kini lami kay ni. Kung saya mo gisagol ani mong pansit, ihaw mig iring. Mao na. Giihaw na mo mong iring kay samok sige og panghungkab di among giihaw kay lami man ang iring kanon, no? Mga unta karon og pansit nga karning iring. Lami kayo ang iring, green ug bukog. Mo na itong kanon ron. Nya naputay lain diri. Pansit gihapon. Tangna sa maning pares ni duha ka klaseng pansit. Pansit nga basa nga gisagulag wati. Dara pansit nga basa unja. Kuyaw ning itong mga putahe karon kay puro pansit nga ugha. Anya of course, no nindot kayo. Muna og ta karon, tanawa usa pa iba nitong sudan. Nga itong isda pero maura ning isda pero tulo ka pamilya. Maura ning isuuna. No maura ning kaliwat igagaw ning igtagsan mga isda, no? So tigana ning isda tibe. Sa tamarong, mo din tamarong. Unya tanaw mo kining dapitan mo ni among mga nadakpan nga langaw karong panahon na, no? Ting langaw tilirong panahon na gawas nga ting lamok, ting langaw pod ya, nay langaw na poy tabili nga nakuha. So unsaon kani mahimo ba kaning atong isda na gituslo aning anang langaw. No, pero simple dinner for our convent boys family. Una dia, kita mo nay kaning baboy, nay kaning baboy. Unya di apoy sikwati ni boy, no? Kinalamin kini sikwatiha. Lapot kani laot kayo. Sikwati. Kinalamian ning sikwatiha. Unya. Ang sikwati na to aron lami kayo sakta na to og amahong. Lami kay ang sikwati nga gisaktan og amahong. Kita mo ni amahong? Amahong ni. Isagol na to na dinhi sa sikwati. Kamatay mo? Kurot ang amahong atong tunawon. Ang sagol ang amahong sa sikwati. Kinalamian. Sikwati og amahong. So mo ni mga pagkaon nga maghatag og sustansya sa lawas. Kamo usahay mga batanon, di na mo moangay mukaon og lutong bahay. Okay ba mo? Ang lutong bahay sustansyado. Bayo man po nang mo kaon tag mga processed foods. Pero ayaw pala biig processed foods. Tanawa kini among sudan. Baboy isda, abahong, unya kanang nay sampura, sikwati, unya duha ka klaseng pansit with matching langaw. It makes a good meal already. Nining sayong kahapon. Mo ni atong acting kusinera karon, no? Si Ate V. Atong acting kusinera kay gali pa man si Mami nila. Katanon, unya gwapa, abtik, kogihan. Ato bang sa mga tao, Ate V? Mo ni ating kusinera si Ate Vilma Dikalay. Gikan ni sa Saudi Arabia sa taas nga panahon. Mao nga maayo pud siya mo luto. Kay off pa man si Mami nila, ni pahuway pa kay murag na gamay gibati sa tuhod pero naayo na si Mami. So mayong gabi sa tanan, enjoy your meal, mayong pagpanihapon. Unya atong luto, red rice. Red rice atong luto. Okay? Diabetic man ang Paris Priest. Unya mao ni atong mga gagabitan dinhi sa kusina. Ni ay daghang magamit na to dinhi. Unya mao ni ang kusina og kumbento nga dili dato, dili pod pobre. Pobre apan hamagaway. Bitaw dili pobre. Sa kaluoy sa Ginoo, ipanalanginan kita kay ang mga tao maluoy man nato. Mga parokyano, salamat sa inyong atiman sa mga pari, katawhan sa Dios. Salamat sa inyong pagpakaon sa mga pari o sa mga sakop sa pari sa kumbento. Kalipay na mo, mga unta ninyo, mga unta og pansit nga gisagulag inihaw nga iring, mga untag sikwati nga gisagulag amahong.
Mga umputag karning baboy kay kini makalagsik sa lawas. God bless everyone. Good evening. Smile always.